Hey guys, good evening. Anya sab Hey guys, good evening. Anya ta usab guys sa panibagong yugto ning aton drama nga mga kalaga bunguton, but share ko lang guys. I just minimize my voice again din again kay syempre nata dire sa public guys, nata dire sa ospital, daghang di mga tao. So ako diyang gi-minimize kay maulaw tanong, daghang kiti ka ba na dira na side o gito mas daghan jud gito ang side, pero ako lang minimize para di kita madunggan kay basing maulaw ko ambot. Maulaw jud ko promise. And share lang po na ako kadali guys no. Hello guys. Sige naman jud naglabay-labay ang airplane diri pero karon pa jud ko kakita. Actually, ikapila ko kita airplane na diri pero gituro ko na side gito nga side dito. And karon na ko kita guys og airplane na diri dapitas. You can see diri makita nimo guys hala pagkaduula ra man dai sa airplane. Feeling mo kay burag makabot ra nimo siya. Promise, grabe ra siya kaduol. Ma-estimate na gini mo guys kung unsa sa kadak-a. As in, di ba usually makita tag plane kay layo naman jud, pero diri guys, labi na akong dapit jud ka sa Capernaum, makita jud nimo na tuol ra man dai kay siya no. Makaingon jud kag hala, ingani di ay mo din kusog kay tingog guys. Excuse me, sorry. Mapansin nimo guys nga mo din kusog kayo guys ang tingog sa airplane tungod kay grabe kaduol ra guys. Feeling mo ka na ganing buro na siya butog pa. Ikadagan ako nakatungog guys na duol na kayo guys ang kana ganing airplane dira. Pero di ko mo to really. Di jud ko mo to, pero karon na ako na jud nakakita. Hala ka. Duol ra man jud di ay like hala. Is this real? Like, sa una bata pa ko, pangandoy, rajud na ako na makakita airplane, malabay man lang sa balay. Pero karon guys, ako na yung maingon kapanha pa ng airplane. Oy, doon ka ayo. Like, dala, malabay ra guys. Ching! Ako na kay, ang gihuwatan, maingon dyan kag, ay, to ana siya gito, nilabay na. So, magtunatatan, magtunatag airport. Makaingon dyan ka ana. No, ng airport diri guys. Duhar mapog ka sakayan. Kung gusto kag isa, mag-taxi na lang. So, medyo doon radyo po diri kung magdi ka mag-taxi, mas makatipid kay from here to na paloding. So, from here to Buhangin, 10 pesos ata. Oh, yeah. I think 10 pesos lang. Then, from Buhangin to airport, gito budyo na sa highway, of course. So, burag 3 sira ang pamasay or 15. Depende, nakalimot ako guys, kaya gito ko gikan sa una last year, month of September, kaya nagsunto ko sa akong ate ng mga ingana dito. So, nakalimot ko sa tong pilay pamasahe, pero basta wala ray 50, makabalik na ka na diri. And of course guys, pabaktaso na po siya no, pasulod. Manamas minute yun na mag-taxi na lang. Nya, ikaduha pa dyan ko nag-balik dito kay una, mato siya na time na pera na akong papagarabi akong trabaho to guys. Left and right ko kay magsundo ko sa akong ate. And magkasikaso ko guys sa blood ni Papa. So mato no na grabe dagdagan to na ako. Maulan mo to, mainit mo to, nagkatrangkaso ko ato. So matod pala ginila guys na dali ako na masakiton guys pag mapikil ng lawas. Siguro para sa ako guys, sa una maingon ko bakak, pero karon guys makaingon jud kog tinuod kay experience na ako ano kay operahan na magud ko guys manang maingon jud ko gala tinuod jud ay nang kanang tinuod jud ay nang kanang bughat. Abi ko ang bughat na guys para na sa kanang gani nakaagi nag-anak. Syempre kay niagi man siyang kuan kumbaga nakuhaan na siya. So at abi ko gaana pero karon guys na nakuha na na, pwede mo na yung mabugat na si dalaga pa ko. So, basta-basta guys, ang bughat, promise man ang kamo, ayun mo pagpabugat kay dili, basta-basta, dili, jud lalim. First time dito na ako makaingon, ko hala, dili, basta-basta, di na ako maliyok akong lawas asa ka na makikita ko sa van, kauwi po nila, yun, sobrang, pero karon na, ikaw jud mismo ang nakasinatila. Na tinuod jud ay, basta-basta ang bughat no, manang amping dito sa tong lawas. Okay, so bago ta mag-proceed sa tong drama, of course, magbasa sa tagal sa inyong mga gipang comments. So sa mga tiganan guys, mamatay sa to ang shout out. Paki fast forward na lang ko guys sa atong video tungod kay magbasa sa ako sa inyong mga gipang comments. So sa mga wa pa naka-subscribe, make sure po na naka-subscribe ang tanan para every time na natin upload dito sa to YouTube channel ay matagaan mo notification nagikan sa ako. And
Ako kay katong una na ko collaboration but as of now wala ko collaboration mo to nga si Dudong Variety Show gito na siya nag-upload sa iyang channel. Manang be updated on his channel din guys. Labi na sa mga OFW, again, din gina-mention ako na siya maintain. Kay mga lindot guys sa iyang mga dramas. So, makaingod yun mo, basig nyo po kung sisiyan nga, nung man yung gi-recommend ni si Dudong Variety Show, lindot mo dahil yung mga ano. So, manang gina-upload din ako siya, gina-auhag. Manang be updated on his channel. Pakisearch na lang ko guys sa iyang channel na Dudong Variety Show. So, gito guys, ang mga true story na siya, labi na sa mga OFW life, na yung mga sandarana, labi na sa mga handumanam na gito, bagong bayani guys, lindot kaya na siya na drama. One of the top viewers niya ni Kuya, kanang bagong bayani o kanang handumanan sa usakawit, lindot kaya na guys, mo dyan duha. Kay maski ako guys, ako, medyo ko kalto gawas, pero I feel them, like, it's my kanang ganing, like, kanang dili man ako siya na, kanang, bro, akong sympathy ba? So, makasabot ko nila ka naman akong simpati, diba? Ano na bitaw. Okay, magbasa sa tagay sa inyong mga gipang comments. Kitaas na guys, basig din po kung makabasa sa inyong gipang comments. So, fast forward na lang na to. Okay. Halaka. Halaka. Gay na ako diri nagyaw-yaw, guys. Gay na rin ko nagyaw-yaw. Amatay na ako na play. Agay ka, namatay na yung sakit. Natuplok dahil na ako. Hala, asa na ta? Dagan na kay ko yaw-yaw. Nabura ko na nawala na, no? Okay, balik kita sa itong commenters. Balikan pa ba na ako? Naku, uy, nahilo naman noong ko. Na-post na ako ang video and wala ko kabalo kung asa tadapita ato nagyaw-yaw nung really, like, siguro, na ako na tanay na play karon ako. Kaso, nahunong na ko guys, ang buot nga nung balik kita sa itong commenters. Okay, balik ta kay Ma'am Dads Vasquez, mato niya Adriana, dagang salamat, 1 day ago, gapon pa ni. Mato niya Adriana, dagang salamat, Trade Vlog sa mga kalag na bungoton. Episode 82, 81, 83, and 84, God bless us all. God bless to you, Ma'am Dads Vasquez. Proceed ta sa the next commenter, si Ma'am Dads Vasquez, 20 hours ago, and tanawan ako na po, basig nakapost na po. Maposto siya, nga kaha. Siguro natuplok na ko sa ko ang thumbnail. Ayun. So, thank you so much, Mato ni Ma'am Danela Gonzaga. Thank you so much, Ma'am Zai, for today's upload. Keep safe always. And may God bless us all always. Thank you so much po. Proceed ta sa the other commenters. The next commenter, si Ma'am Dads Vasquez gihapon. Pero, 6 days ago na ni guys. Dagang salamat, Trade Vlog, sa mga kalag na bunguton, episode 79, 80, and 81. God bless us all. Thank you so much po. Ayan, sila dyan nito mag-uban, sila Ma'am Danela Gonzaga o si Ma'am Dads Vasquez. Thank you so much, both of you po. Okay, ano na guys, ang sumpar ng atong drama nga, mga kalag nga bunguton. Just keep on listening guys. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan, kika ini, kay kini, maong kalis sa akong dugo. Ambi ka! Ambi! Ayaw ninyo iuli ang balaan kopa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Saan mo na ito ininom? Asa mo na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na tuton, ato na ito ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas kaninyo gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupad diri nako kay kun dili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. Dili dayon nato siya hukman niya ng bahina, Lourdes. Ato sang hinumduman nga anak niya si Bilhor. Ug doon na siya katungod nga iyang istoryahon ng iyang anak. Pero maog yun ka, padre. Maayo o taog na sayop lang ko sa akong mga katahap karon. Kay abi manggod ako og naglikay na siya ni Bilhor. Kinahanglan nga ato na siyang istoryahon.
Dili mahimo nga hukman dayon nato siya. Wa ko'y nahimo ni atong mga tungura. Kay daghan kaayo sila si Beltran. O gipugos kanila pagkuha. Oh, Bueno. Armawa ang atong mga pagduda. Andam ka ba nga magpa-DNA? Andam ko sa tanang higayon kung unsa may gikinahanglan. Bueno, sige. Ugma, magpa-DNA ta. Aron mahibaw ang ginato kung unsa gyud ang tinuod. Come on. Doon na taton. O bitaw. Pero natan di mo tangit kitis. Okay na. Come on. Importante nga. Naabot na tayo sa kantara. Uy, yun na is. Doon ay pampot. Pampot nga, may palong din eh. Oh, pasi ko pang sa ito. Oh, come on. Iliko na ito. Pengon dito speakers, di ba yun? Oh, come on. Di ka na magkasagop ni Binong. Ay, napagpaila sa mong kadlok. Oh, come on. Kung magkini mong dyan kanis, ato rin ihapos ang buksay nila. Ayaw. Kalma lang ta. Di lang ta magpalata. Oh, come on. Padong sila na to eh. Oh. Yes. Maunong ta itong laong digtingog. Relax lang. Hunong ta. Ayaw, gabi! May adlaw, bisan boss. Sumad! Mga dayo pa po yung napita. Kuhaan sir, mga kaliwat ni Ugabad. Abad mo. Oh. Pero hindi na ko pamilyar ang inyong mga nagpay. Kuhaan, anak ko ni Tikyo Pasing Abad. Taga Bulunoy, Kantara. Di ay. Oh. Sumad, doon na pa po yung kapakita ng mga dokumento nga. Tagakantaragin mo. Tamang gikinanglan magod sir. May mo man nga inyong ming kuyugan paingon sa Bulunoy. Sige. Amo mo balad. Ay, salamat sir. Oh, come on. Usakan sila. Dili ka na sila mga dawat ang tao. Relax lang to. Relax mo, come on. Ang dama lang ng imong pagalingon nila. Oh, come on. Maunay nakalisod diha. Wa naman kasi ilhan ni Belhor. Unya nga karon nga ipamugos pa man iyang kaugalingon siyang anak na demonyo. Matin lang Lourdes, hangtod karon wa pa ko numuuli sinang ura. Oh, di na ta mahibong ana. Basin kay kita gitunto ana niya. Kay sila ra ginandugo ah. Kay bulungan bitaw kaayo. Kon ako pa ni Padre Simono, dili na ako padayon ng dinhi eh. Kay delikato man gyud. Basin unya gamito na siya siyang anak ug mabutang hinuon tas na kong peligro dinhi. Bitaw sad. Hindi man tingali dautan nga makahuna-huna tag ingon ana. Mas maayo kung maglikay na lang ta ba. Magbutang ta og mga panagana ining dapita. Kaysa sobra na tong kaayo bes tao no, abusaran sa gyapon ta. Matod ra ba ko na rin patisimuan. Di lang kuno nato hukman din silang kora. Kay natural ra kuno nga makaistorya siya sa iyang anak. Awa man tay problema anak pa. Bisa pag muipon siya siyang anak. Basta dili lang siya dinhitipo nato. Kay delikado pud baya. Nakahimo na ba siyang dakungsa nato. Nambot lang daday uy. Ako igo ra jud kong naminaw sa mga istorya dinhi. Nag-una lang ni ako nga magta. Pero usahay ba yan, no? Mas maayo sa ginang mag-una kaysa mauwahi. Lisura sa bitaw uy. Maluoy man taog tao, pero kung kita na say mabutang sa peligro, daghan gid ang mahimong makaluluoy ini. Husto gid ka magta. Para nako, dili na lang gid unta tugtan ay nga, mudayon pas kura din eh. Kay alkansi na kitang daan. Unya kita pag misabot niya og ato pag gid siyang gitabangan. Padre, Oh, Lourdes, unsa na? di ana si Kura, Padre. Oh, mao ba? Asa siya? Naasawa na sa kumbento, Dre. Nagpaabot nimo. Sige. Ako siyang pakigistorya. Tinuod ba nga nakikita ka balik ni Belhor? Oh, Padre. Gikuha ko sa iyang mga sakop. May mo bang hatagan minimo katinawan ni tanan kura? Kaya ang tanan din his kumpinto, nabalatan sila tungod nimo. Pasensya na kaayo, Padre. Pero makalaom mo, wa ko'y daotang gibuhat. Gani, nalipay ko nga nagkaistoryahan ay namigtarong ni Belhor.
Mao ba? O, Padre. Gusto na siyang masayod sa tinuod. Og ugma, mobalik ko dito aron moadto mi sa doktor. Aron mahibaw-an gyud tinuod ba ang akong mga gisulti niya. Maayo kon maukura. O nang hinaot mi. Ngaunta, di ni mo wadon ang imong dakong pagsalig sa atong Dios. O ngaunta, matagan og kahayag si Bilhor pinaagi nimo. Maunay akong paningkamutan, Dre. Nga magamit nako ang akong pagkainahan aron masultihan nako siya sa husto. Mula o minimo niya ng bahina, Cora. Akong ipanumpa kaninyo og sa atong Dios, Padre. Nga buhaton ako kutob sa akong mahimo nga masanta nako ang akong anak. Salamat, Cora. Og niya mi uban sa among mga pag-ampo og suporta. Salamat sab kaayo sa inyong pagsabot, Padre. Kiyawan ako kaniya is, uy. Abi na ko mga sakop to sila ni Bilhorda. Oh, come on. Abi sa bitaw nako. Pero may na lang kay dunay nakailan ako. Katong usa nga nakaila sa kong ginikanan. Bintaan lang yun. At least, naabot na sa inyo. Oh, come on. Nabusog naman ka taton. Okay na kayo is. Busog kayo. Medyo naulian ako sa akong kusog. Oh, come on. Di lang na tamuhagad og lakaw karon kay gabi na kayo. Mahimo wato ta sa sumuron sa sunod lang adlaw. Magpalabay na ta din kay sigurado nga giat nga nata sa mga sakop na Bilhor. Oh, come on. Mau lagi. Di kita mo kumpiyansa Ines. Sigurado man gyud ko nga nagwala na Ros Bilhor. Ilabi na nga nahibaw na siya nga ni ana nato kining kupa. Oh, come on. Uwis. Si Uwis. Kaning. Unya is. O kami buhaton na to ining kupa karon. Ako rin bahala na ton. Oh, come on. Iuli ang kara na to ni Padre Simon. Oo. Ato ginayuli. Pero kung takon una nato sila si Magda o ato silang pahibaon nga ni ana nato ang kupa. Oh, come on. Bangga kita ni Matugay. Wala man na to pagpunta ka mamatay silpon. Ay, di na problema. Manghuwam rata. Oh, come on. Pero kung mo ato tag sumuron, ato ganing danon. Oh, ayaw na. Dako gyud kayo gubot ton. Kun ato nang ning dadon dito. Kasigurado mo yung nga muulbo gyud ang dakong gubot. Come on. Unya, ato ba ning tago-taguan? Ha? Mori mga istorya is. Kailangan gyud nga ato dayon ning matag ni Padre Simon, by crook or by hook. Mga balik. Mga mag-change court. Balansihon pa na nato og maayo ton. Para limpyo ang atong agi. Oh, come on. Tinuod ba yun di ay agawon nga imong inahas, Cora? Nagpahibaw na ako ang doktor kaganihan dakor. Og matod niya. Positibo gid kuno nga akong inahan si Cora. Mayo na agawon. Nindot ang balita nga napag yun ay buhis yung ginikanan. Oh, pero kuwang ko sa kumpiyansa ni Cora. Pero nga naman agawon, wa ba ka malipay nga emosyonan? Gani, may tabag mo sila to. Na ako'y dakong pagduha-duha kaniya dakor. Bisag ako pa siyang inahan pero kuwang gihapon ko sa pagsalig kaniya. Sa may rason agawon, nga dagka naman og natampo si Cora na to. Amot, wa ko mahibaw dakor. Maunay gusto na kong mahibawan. Daw doon nagsulti sa kong huna-huna nga dili taangay mo kumpiyansa ni Cora. O ba, agaw? Pero, wa ko mabalaka kaniya. Mahimo nga ilhon nako siyang inahan, pero ulipon gihapon siya sa akong mga mando. Day. Nga na, Magda? Tanawa, Day. Day, nag-text na ako. Si Luis ko na siya. Ha? O sabi yung text ni mo? Ako basahon na. Magda, si Luis ni. Kumusta? Numero ni sa akong igagaw. Pahibaw si Padre Simon sa sikreto. Ug ingna nga ni ana namo ang kupa. Hala? Ang kupa na ana nila? Suy. Alata kayo mo tingog, Day. Ay, sumpay ako tiwaso na. Sige, tiwasak, sige. Muduaw rami ninyo diha puhon. Ug amping mo kanunay ni Daday na higugma Luis. Uy, nga nugot akong mikalit man lang kagnisi diha, Magda. Nahimuot ng kong Luis.
Gilo kay manulti. Sus, ikaw ba no nakabantay gid ko nimo? Nga? Dali ra kayo kang mabulatik ka ni Luis. Bitaw day, uy. Love, baya gid na akong bana bisag badlungon kaayo to. Ha? Bebe, pangutan ako no. Kung asa sila. Labing siguro kung naa sa igagaw, naa sila ron sa kantara, sa ilahang dapit. Ngano wa man sad sila maghiskot kun unsa silang adlaw mo anhi. Ano ang butila? Maayo tingali nga ato ng paybaon si Pati Simon ani balita aday nga ang kupa naa na nila karon ni Luis ug Tonyo. Sus, ikaw ba no nakabantay gid ko nimo? Nga? Dali ra kayo kang mabulatik ka ni Luis. Bitaw day, uy. Love, baya gid na akong bana bisag badlungon kaayo to. Ha? Bebe, pangutan ako no. Kung asa sila. Labing siguro kung naa sa igagaw, naa sila ron sa kantara, sa ilahang dapit. Nganong wa man sad sila maghiskot kun unsa silang adlaw mo anhi. Ano ang butila? Maayo tingali nga ato ng paybaon si Pati Simon ani balita aday nga ang kupa naa na nila karon ni Luis ug Tonyo. Ayaw una Magda. Maayo tingali nga tawgan nato ng numero ha. Kana mi text nimo kung sila ba ginas Luis ug Tonyo. Kaya aron ato gid sila maistorya pa. Sige. Ato nang suwayan og kontak ha. Sige, tawagi dayon, sige. Sige, suwayan akong tawag. Wait sa... May mutubag. Oh, paugati lang. Basin og naaraw niya mo tubag. Hello? Hello? Luis, ikaw ni? Uy, Magda, my love, sa mo. Ikaw gyud lagi. Kumusta? Nabasa ni mo akong text? Luis, nabasa. Tinuod na imong gisulti, ha? Uy, come on. Nira na mo ang kupa. Ug sundan ninyo ang akong gitext, ha? Pahibawaan ninyo sa sekreto si Pati Simon. Asa man ay mo ron? Ni ami sa kantara karon. Wala gidaan pagid ko. Nganong naabot mo diha? Ang magstorya ron niya tayo nag-abot na mo diya Magda. Come on. Kita taas kay suglan nun. Unya ganus aman mo mga rin hi. Manay ron niya mi. Basta sa di madugay, manaro niya mi sa sumuron. Ang importante nga sultihan ninyo dad si Pati Simon. Come on. Sige. Karon dayon amo sin pahibawon. Padre? Dre? Ay, Dre. Magda, daday. Dre, pasensya na si Storbo ha. Okay ra. Dali. Dayon mo sa kong kwarto. Salamat, Dre. Sige, lingkod mo. Usanay ako ikaalaga ninyo. Kanang, Dre, nami balita nimo. Bahin man na sa unsa. Nagpaibaw na mo si Luis ug si Tonyo, Dre. Nakita na kuno nila ang kupa. Unsa? Ang kupa? Ilan ang nakitaan? Asa man karon? Naa nila, Dre. Asa man ron sila? Tuwa karon sila sa kantara, Dre. O gamato ni Luis ug Tonyo. Basin sa sunod adlaw mo bisita sila dinhi nga daanan nila ang kupa. Nalipay kay kunya ang balita daday, Magda. Di na ko kapaabot nga mo anhi pa sila dinhi. Pero, unsa man yung adawa sila mo anhi? Wa man sila magkiskot og adlaw, Dre. Basta nagtugon lang sila nga pasultihan gyud ta ining balita. Kung nagpanagan na sila og anhi sa sumuron, mahimo man sab nga ako mismo mo adto sa kantara. Ha? Moadto ka, Dre? Oo. Kung mauyon sila si Luis ug Tonyo, ako mismo mo adto nila. Amo lang unang sultihan sila si Luis ug Tonyo, Dre, kon muuyon sila. Kay kuyugan ka na mo. Mas labing mayo. Ingna sila daday, Magda. Amo silang ingnon karon, Dre. Nakadawat nako nga ikaw gyud ang akong inahan. Salamat. Salamat kaayo. Pero ayaw gyud pagdahom nga bisan imo kong anak. Mausab ang akong pagtan-aw kanimo. Ulipon kagihapon sa akong mga mando. Nga lumitutok ka na ko. May problema ba? Wa agawad. Kana. Mao kalay gusto na kong madungog gikan nimo, Cora.
Kinahanglan nga way mausab sa imong pagtagad ug pagtahod kanako. Ug ayaw pagdahom nga tawgon ti ka nga akong inahan. Gusto ko nga way mausab. Ug kinahanglan nga mutuman ka sa tanan akong isugo kanimo. Klaro ba? Ug nagkasinabot ba kita sa atong giistoryahan karon? Kuan. Oo. Oh, ngano ba? Mura ka magnagduha-duha? Wa agaw. Nalipay lang ko nga nahinumdum sa gamay pa kang bata. Dili na ko interesado sa akong pagkabata, Kura. Hikalim tinakaddo. Og doon ako ipabuhat na usab kanimo karon. Unsa man ka na agaw. Panid-ididto ang mga lihok nila ni Padre Simon. Og itaho rin ako ang tanan, ilabi na ang mahitungod nila ni Luis og Tonyo. Kinsa, maoy nakahupot karon sa balaang kupa. Aha. Lihok dayon, Kura. Kung tinuod imong pag-ilan ako isip imong anak, kinahanglang mutabang ka nako nga matuboy ko sa altar ni Beelzebul. Karon dayon, balik sa kumbinto. Ug buhata ang tanan akong gitugon diha kanimo. Kaysa higayon nga makuha na nato ang kupa, aduna kay akong premyo nga madawat gikan kanako, Kura. Ug higayon, kung mahibawan ako nga to akamudapig nila, bisag ikaw pa ang akong inahan. Dili ko magpanagana sa pagkutlo sa imong kinabuhi. Nindot man di kayo ng inyong dapitis. Piki kayo, piki. Oh, come on, si Piki. Peaceful kayo. Bago na gipuway. Pamito na akong ingon nila ni Magda. Nga, ari lang una ta din kay mabuhi ra ta. Daghan mo mga lagot mo din Bisag pinobre ra, pero buhi kita. Oh, come on. PI. PI. Pastilan is. Kung nakauna-una, palang unta tayo ni kaniadto ba? Wa yun na to kinanglana nga manulis pa ta. Ha? Subot mo ko. Bisag, tinggo na lang ko sa basakan. O ka, ako'y tigugman sa inyong kahumayan din INT. Ha? O siya iinte? Abi ni Muton. Nakaunahon na bayasad ko, ana. Ha? Ang nakasipyat manggod nako kay kaniadto, kay daghan ko gipasalig ni Magda nga kinahanglan maglain mi. Unya, palitan ako sa mga mahalon kayo nga butang. Oh, come on. Muna yung nakasipyat ni mo. Sipyat bitaw ko. Pero saon naman, nahitabo naman yun ang nahitabo. Oh, come on. Di unta may ini nga itong kinabuhi is. Kung wa pa lang ta magpadaog sa atong garbo. Bitaw, bitaw. Gusto ka ton. Nagbasol ba ako? Oh, come on. Pero panaad ako sa ginuoton. Kung ayuhon lang ta niya, unya, mahibalik na ta sa normal na tong kinabuhi, di na gyud ko manulis. Oh, come on. Unyag, ingon ini na ta forever. Ha? Doon na gina forever. Ha? Manulis gyapon day ka. Ay, kabalakan ng forever. Okay, mawagtan ng forever na pa may whatever. Oh, come on. Di sa siguro eh. Muramag ka ng ikaw ba? Muramag kay siguro is. Pero ton, si mong paminaw ba? Mayo pa ka ta? May pata, oy. Wag ko malimot si sulti ni Padre Simon ako. Kung mudawat lang yun ta sa kanang sakramento sa kumpisal. Maayo na ginunta ko na ta. Maayo na ta. Mao ba ton? Oh, come on. Ikaw na lang bayagi kuwang. Kaya wag yung kakakumpisal pare. Nga, ikaduha, dako na kayo konsuelo ron. Kay ni ana nato ang kupa. Murag nabuhian ko sa akong tuguron tunda. Oh, come on. Mao nga, di kita maglangan. Kung unsa isulti ni Padre Simon na to, kinahanglan nga ato yun nang tumanon. Oh, come on. Sige lang, ton. Pon, inig-adto na to sa sumuron. Mangumpisal na yun ko ni Padre Simon. Kana is. Para masulba na ning atong problema. Kay mauro sa nagipabot ni daday nako. Aron iya kong hingpit ka mapasaylo. Promise, ton. Sundo na ko ang imong gisulti. Oh, come on. Paminaw, Dakor. Saman, agaw. Bantay ninyog maayo ang lihok ni Kura.
Kinahanglan nga matag karon og unya. Doon na gisay mahatag na tong mga impormasyon gikan sa sud sa simbahan. Oo, agaw. Dako ang ako pagsalig ni Kura nga iya ginahimo. Dili kita mo kumpiyansa kaniya. Gano'n man agaw. Nga niya magida siya, o pabor na to. Nahibaw ko. Nahiluan ang iyang hunahuna o kasing-kasing ni Padre Simon. Mau ba agaw? Busa, panidin yung maayo ang iyang mga lihok. Kay sa oras nga bihibawaan ako, nga wa siya mutuman sa akong gisugo kaniya. Ako mismo, maoyo pahamtang kaniya sa mapait nga silot. Pero, ibo mo siya ginahan. Dili ba agaw? Mabisag ako pasanginan! Nakabati ka! Bisag ako pasanginan! Gilid ako sa ilhon kung magbinuang siya nako. Timanin ninyo. Kinahanglan nga dili mo musipyat din ako. Kay bisan kinsa pa mo. Kung di mo makatuman sa kong isugo ka ninyo. Kamong ganan. Pwede na kong silutan sa kamatayon. Nakasabot ka. Nakasabot ka ba, Dakor? Oo, agaw. Nakasabot ko. Hala! Buhatan ninyo! Akong isugo ka ninyo! Nanawag gid ninyo Luis tungod kay gusto ni Padre Simon nga siya mismo mo'y muana sa kantara aron kuha ko niya ang kupa. Oh, come on. Ayaw na, Magda. Pabili mo din, ha? Inas Padre Simon, nga kami na mo na diha. Nagsabot namin ni Tonyo nga basin karong gabi, maabot namin diha. Sigurado ka Luis? O lagi, oh, come on. Ay lang gud mo kumpiyansa o gawas-gawas din, ha, kay delikado. Sigurado mi nga na ang daghang mga sakop ni Bilhor din, ha, nga nagpaniid sa tanan ninyong mga lihok. Oh, come on. Sige, ako ingnan si Padre Simon. O kamo sa Luis ha. Kinahanglan nga mag-amping mo sa inyong lakaw niya. Oh, salamat. Sige, makita mo niya tadi, ha, Magda. Oh, come on. Sigurado ka Luis? O lagi, oh, come on. Ay lang gud mo kumpiyansa o gawas-gawas din, ha, kay delikado. Sigurado mi nga na ang daghang mga sakop ni Bilhor din, ha, nga nagpaniid sa tanan ninyong mga lihok. Oh, come on. Sige, ako ingnan si Padre Simon. O kamo sa Luis ha. Kinahanglan nga mag-amping mo sa inyong lakaw niya. Oh, salamat. Sige, makita mo niya tadi, ha, Magda. Oh, come on. Karon gid kunong gabi itri. Sekreto silang moani dinhi ug ihatag nila ang kupa diha nimo. Salamat sa Ginoo. Kaban kinahanglan lang yun nga magamping sila sa ilang lakaw. Ilabi na nga naa ang daghang sakop ni Bilhor nga nagpaniid sa atong mga lihok. Tinuod gina, Dre. Dili kita ang mo kumpiyansa. Kay bisan gani din sa sud, daghan magyapog mo traidor na to. Magmatungon lang kita pirmi sa palibot. Kidil kalikayan nga naagi mga tao nga gamiton sa yawa. Kakuyaw ang mga tao nga magpagamit sa yawa, Dre, uy. Gusto ka, Magda? Bisan kita sa atong kagalingon. Kinahanglan nga alisto ta kanunay sa atong kagalingon. Kay usahay, bikto ng atong mga huna-huna sa yawa aron iyat ang tintalon. Pero maayo sa gid unta, Dre. Nga kon katong mga tao nga nagpagamit sa yawa, dili gid unta pasudlon pa dinhi. Ilabi na tong dunay record nga bati sa atong pundok. Bitaw Dre, sakto gid Dre. Pasensya na, Dre, ha. Muprang ka lang yung kunin mo kung sikin sa ambot ako ipasabot. Ilabi na gid sinang kura, Dre. Oh. Angay gid unta, Dre. Nga dili na nato siya papuy dinis kong binto, uy. Ilabi na nga nahibaw na tang tanan nga inahan gid sa ni Bilhor. Bitaw, Dre. Daghan baya mi nga nakadungog dinhi nga di na gid na siya angay padayonon dinhi kay sagad sa mga tao dinhi nawad-an og pagsalig niya. Nakasabot ko ninyo, Daday, Magda. May punto mo sa inyong gisulti karon. Pero ayaw mo kabalaga. Ako na'y mahibaw ni Cora. Hinoon ato siyang iapil kanunay sa atong mga pag-ampo. Kitang tanan, magmabinantayon ng yuta kanunay sa atong mga lihok. Ug ato pangayoon sa Espiritu Santo. Ngaunta, ubanan og panalipdan taniya kanunay nga ipahilayo ta sa tanang kadautan. Usa ba ini tabo ni Bukura? Nga ano? Unsa man day problema, Drakor? Magklaruhay ra gud ta, Kura. Nagabantay ko nimo. Mura ka naman og nausap. Unsay na usap, ha? Prangkahan talang yung ka, Kura.
Si Lord Bilor, kuha ang pagsalig ni mo. Ug ayaw pagsalig nga inahan kaniya. Wa gutay dag-anan si mo anak kung siya ni masuko ni mo. Mga kung ako pa ni mo, suportahan lagi ni mo siya. Magtinabangay kita. Total, kita magyapoy mabulahan ini. Nahibaw ko ni Ana, Dakor. Ayaw gilo kasipyat ko na. Timan di bayag yung ka makalikin ini. Kay taghan ang nagtanaw ni mo. Kinahanglan nga dili ni mo usbon ang imong simpatiya nga to si mo anak. Tingog ko na. Wa ko'y komento, Ana. Dako gihapon ako pagsalik ni Bukura. Pusa ba't tinabagay ta? Maningkamo ta nga makuha gid nato pagbalik ang kupa. Kay kung mapakyas na nini, kitang tanan ang mahimutang sa dakong peligro. Maong ikaw ra ang bugtong paglaom na tong tanan kura. Ang imong kalampusan, mao ang kalampusan na tong tanan. Wah! Ya, sama Nins. Ready na ka? Oh, come on. Ton, ready to go na ta. Oh, come on. Wah! Mga pila man ka oras ang biyahe na tupayngon sa sumuron. Sagad mga tulugid ka oras. Kung way kakulian. Pero kung doon na gani mga traffic, usay, mahabtang kita naglabing dugay, mga 4 ka oras yun ang biyahe. Oh, come on. Wah! Okay lang na. Sakto rin ang biyahis. Ikaw sabi nga maabtan tao git-git sa atong lakaw. Na may, kuan, kanang dagang bus, nga muagi dia sa daan, unya. Diaro niya ito musakay. Oh, come on. Unsa pa may atong mga kuan, kanang gikinahanglan is. Oh, siyempre, gisipti na nako ang kupa. Niya na sa kong bag. Unya, na ako'y gibutang nga baw na itong mga pagkaon sa imong bag. Oh, come on. Kanada, na importante, pagkaon yun is, kay wangkig na kayo tayo ni, nga nagsige na lang tag-memorize o kaon. Ay, kamote o dayok. Nga akong gendam. Ha? Nga, mabusog rata na, ton. Oh, come on. Kiay. Si Kiay. Dili mag-kiay-kiay. Buti sa buta ng kiay. Kumbat is. Unya, katong ato mga plano, ha? Di kita muhunong dito sa lungsod mismo. Adto ta muhunong sa Kilapawan. Bulaktod lang ta og baktas dito sa Kakahuyan. Oh, come on. Agad na ko ni mo is. Kay mas wito man kanako. Anang dapit ah. Ako rin bala. Ang importante nga luwas ta sa tong lakaw. Oh, come on. Ni-text ako siya si Luis tay, ug matod nila padong na kuno sila dinhi. Ah, maayo hinoon, Magda. Posible kuno mga alas 11 sa gabi maabot na sila dinhi. Kinahanglan nga mag-amping kit sila. Kay kita ra ba gid nga daghan kayong mga sakop ni Belhor nga nagsige groving sa palibot. Bitaw ay, daghan kina sila nga magsigig bahas des daan day. Mura ra pag mga terorista ag mga dagway no? Mga sakop is demonyo. Ah, nabaron siya ng kora din day? Murag wa man ko kabantay. Kato siya. Usa to sa labing delikado din Kinahanglan nga muhimo gid og aksyon si Padre Simon anak day. Dili ka magsalig lang ta pulo sa pagampo. Kay kun ingon ini permi ang sistema no, ha, delikado gid ang tanan din Unsa na, Dakor? Dako ako pagsalig agawon na si Kura. Niya yung dapig na to. O natural, ani siya mo suporta na to. Tur ka imo masyaginahan, ubiya ka lang. Kinahanglan yun. Nga iya ka ng buhaton, Dakor. Kung tinuod siyang miilan na kong anak, suportahan yun ko niya sa tanan na kong gusto. Sumay duha-duha gaon. Ni ang yung kasing-kasing diri na to. Salamat. Salamat sa informasyon, Dakor. Og timan ninyo. Kinahanglan yun nga pahugdan na tog maayo ang atong puwersa. Kay nahibaw ko nga abdik sila si Padre Simon. Ayaw ganyan si Piata. Di tayo magsalig ng Mikura. Kinahanglan nga mohimo sad mo og inyong diskarte. Gaon. Nakaalir to permi ang ato masakop. Kinahanglan yun. Kay kung wagi na mahimo ni Dakor, ang unang mapahimungtan niya nako sa akong kalagot, kamong tanan. Numero 1, ikaw! Ikaw, unya! Matumal, gaon. Buhatong ginamo ang tanang pagi, aron gid makuha na to pagbalik ang kupa.
Kumusta ka na, Cora? Okay ra ko, Lourdes. Wa na mo'y angay kabalakan ako. Daghan ming nabalakan imo. Ilabi na si Padre Simon. Salamat kaayo ninyo, Lourdes. Nahibaw ko nga lahom kayo ang inyong pagsabot nako. Ug naa say uban nga nagduda gihapon sa akong pagkatao. Ayaw lang na sila panumbalik nga, Cora. Ang importante nga nasayod kasi mong kaugalingon nga naghinulsol na kas imong mga sayo. Nakasabot ko ni Ana, Lourdes. Nakasabot ko nila. Ilabi na sa mga tao nga mihukom nako. Pero dili na ako sila mabasol. Natural na nas mga tao. Gani gusto na lang unta kong maglikay na lang din Ha? Unsay buot ni mong ipasabot, Cora? Nga dili na lang ko mo serbisyo dinhi sa simbahan. O dili na ko magpakita dinhi hangtod sa hangtod. Pero... Hayaw ka bala ka, Lourdes. Makikistoryara ko ni Padre Simon bahin ni Ana. Kinahanglan nga ako ng buhaton aron paglikay sa mga istorya. Kaya dili man ginakalikayan nga makahuna-huna og dautan ang uban dinhi nako. Ilabi na nga napagya na sa tanan nga si Belhor ako yung anak. Naanugnan kaayo ko, Cora. Sa dugay ng panahon nga nag-upan ta dinhi nga miserbisyo sa simbahan. O karon nakahimo ka ining maong desisyon. Lourdes. Og hugot ang akong desisyon nga mopahawa gyud ko dinhi. Ay kun unsa may imong desisyon, ako nagdahoron, Cora. Pero utang buot. Ayaw kalimot sa pagsangpit niya kanunay. Kay siya ra mismo ang bugtong makaluwas nato. Salamat, Lourdes. Break. Yan, dapit sa luyo sa simbahan. Yan, dapit sa luyo sa simbahan. Oton. Yan na. Pero delikado gyapon. Tita makadali-dali og duol kay naay daghang mga sakop ni Belhor nga nagrubing sunahan. Come on. Naitulog ka taong nagbarog-barog doon sa haligi sa kural sa simbahan Oton. Og tuwa sa ni Postis Pikas Kural. Mo nga di gyud ta makahigayon og suod dinis luyo. Come on. TM. Tripon Morales. Asap ka? Asap. Asap ka tagi ini nun. Nga gwardyado man kayo ang tibok palibot. Mutix ko ni Magda. Atos lang paibaon nga ni Ana ta dinhi. Come on. Sige. May text na si Luis. Na ako no sila sa gawas sa Luis sa simbahan. O nalisod sila sa pagsudi ni tungod kay naidagang mga sakop si Belhor na nagbantay sa gawas. Mao ba? Apay baon na to, Padre Simon. Nagmata pa ka deros, Padre. Mata pa to eh. Nagpaabot ko to siya nila ni Luis ug Tonyo. Ata na, atong-atuan sa iyang kwarto. Unsa may diskarte na tuwi ni Ronin? Wa para pagid mo reply sila si Magda. Come on. Dako inahunon nga pagi. Unsa man is? Ang mayo gid ini. Sa buto na lang yun ni nato. Ato sa buto na nga magkikita ta ni Padre Simon. Aron magtagbo ta sa kadapit aron atong ihatag niyang kupa. Mas mayo pa siguro is mas mayo pa. Come on. Wa kita mahimuan ron. Imposible kayo nga makasuta sa simbahan nga daghan kay mga sakop ni Belhor nga nagbantay sa palibot. Come on. Biis ay. Tipis ay. Bangag sa ilong. Nagubungot sa ito. Tigsin lang danis. Nga patawagon. Aron ato silang masabot. Uy. Ito na. Mitawag na sila ton. Come on. Tumaga na yun is. Come on. So na-confirm na juday guys na anak juday ay ni Cora si Belhor. Sa kay sunod na mitabo guys no. Maandar gihapon kaha ni Belhor guys sa iyang inahan. Gani matud pa niya maski pa kuno inahan siya. Kung unsay di kuno iyang pagtagad sa ona maora gihapon. School bahinam guys kun sa jud kay pilion ni Cora. Matud palagi ni Belhor or ni
drakor nga or dakor ba na nga si Cora ra gyud guys ang paglaom na kanaganing masatis ka na ma-successful ang ilang mission. So kulbahin nam guys no kung makumpleto jud baka guys ang ilang mission or gusuwail jud ba gihapon si Cora ngadto nila padre. No? Kaya syempre, yun ang anak. So, dapat jud na sa moto, no? And, medyo nawala na ako, guys, no? Anyway, bago na mag-proceed sa tong reaction video, I just wanna share with you, guys, na namin karon sa Kubo, second night na modern na tulog. So, ayan, muna siya Kubo din, actually, dapat waiting shade ni siya dari sa hospital, kaso gihimo na namo, guys, o kada ganing tuluganan, bahay tuluganan, ano, kalisod po guys, pareha na mo ng mga lagyo, wak man may kapuyan. And, ano mo pong kuan, pasyente, dugay pa po. So, wad yun may kaistihan sa mong buhaton. Okay, rapod siguro, o ka na ganing pwede makasulod duha ka watcher. Yung dili man pwede. Kaya lagi, dapat isa rin ang watcher. So, mo to, nang isa dyan magpabilin dress gawas, mananggihimo na dyan naman amo na dyan siyang kuan guys, occupied na dyan naman siya, yan. Kompleto na ginahigaan, dahil na may maglutuan, ayan, na nabikuan. Pero cute kayo siya, no? Ayan. Puro cellophane, no? Manang delikado kayo pag maghangin-hangin kay luoy, dyo kayo po among Pinoy anan. Kani, manglupad na, shrink, o kana mo mga kanang butin, o dira na cover, pero naatari guys, ang among plato, as you can see. Then, diri ako magtulugan sa duyan. Batod pa niya, kay sundalo ko na ukaan. Army ko nunig kundo yan. Nakunoy ko, ano, saan nga nakunong ka na akong ipalit. Mas pibi, ay, ganahan, dyan, iki kung magkaugaw, di makaro. Trace. Bitaw, naman sa pito, kailig-on, sa pa guys, na asyay, muskit. So, di na ko kailangan na magbutang o maghaplas-haplas o kanang panglamok dira on-off ba na. So, di na kailangan kay duyan pala ko safety na ko, no. So, ganing wa pa dyan ko, gipa akong lamok dahil since atong natulog ko ta sa tuyan. So, din noon, dahil sila mama, di pa nga maak og lamok kay waman sila yung mosquito. So napud siya ti Rodilin na siya mosquito pero wa niya nagidawn guys kay para kuno dili ra kay sila mama tabangan og lamok. Para pud ang lamok guys ba nay kapilian. Asa mo ko mingkit, di ba maglibog ang lamok guys pag kanang daghan mo magkuanong ang daghan niyo i-down. Lalindot lagi to. Ay dili mo kay to siya tuloy nga ligon. So that's it. And ayan ang bag of nila mama. Cute kay guys, ako ipakita sa inyo. Kaya gamay-gamay kaayo. Ayan, nakita niya guys. Gamay kayo siya guys. Ayan. Ako ituan ko sa tsakadak. So, mura na siya guys, no. Gamay kaya ang bag off. Pero kabalo mo pila ni siya guys. 170. Grabe makabuslot. Ubo sa gamay ra kayo. Sa gamay ra pag siya punod. Noon, matod pa nila nga protection daw ni sa para sa lamok. Pero, feel na ko guys, no. Kay igor bararad. Makuratan dyan ang lamok. Masimot lang. Muana ra. Yung anong ginamok, magyapon sila. Pero, dili na dyan para itong una. So, okay, medyo buuan daw sila. Pero naman yung uban na lamok no, isog. Kumbaga sa tao pa na isugon. Katawanan kayo. Okay, so mato siya. Cute kayo. Namugod siya sa 7-Eleven mo na medyo pricey yun siya. And ang mga baligya diri nga sudan guys. Labi na nasa kantin. Pagkamahalan naman mo nang dapat gani kay ang mga tao diri sa ospital, nagkaliso, dapat gani ibagsak nila gamay ang presyo. Pagkamahala naman guys, bro, pili mo din naka magkaon. Ang pan nila na dapat tag 5 tag G's. Ang ilahang kuan na kanang burabi tag limon-limon tag 25 na tag 5 ra bitaw na tag G's. Kidako-dako man siya dapat tag G's. 25 diri guys, grabe. Siguro pod kay mahal pod ilang rent diri Patakabalo kung tagpila po. So mo to, grabe ka mahal jud diri palitunon na mas maayo jud kung kamo na mismo magluto. Okay, time check sa 8:30. 8:42. So, gahapon, bro, ta ka-upload og karon ang tanang maka-upload ta. Kaya nga to ang mga dramas, guys, pending paghapon na still uploading tungod kaya nga tong signal, guys. Kung ano no, kanagaling grabe kahinay, maski pag mahulog tag piso wifi, grabe gyapon kahinay. Mahurot na lang imong time guys, wala gyapon siya na-upload. Mo to, nagitudio ko naga-upload sa free wifi kay free. Parehara sila ka kusga sa katong maghulog-hulog kag piso wifi. Huwag din niya sa free. So karon kay palubat naman ta, mag-charge sa ta. So nya na po ta maka-upload, mga unya hapon na jud. So ma-upload ni ang kanato mga gipang-upload nga drama, mga
hapon pag yun or gabi, depende kung sa orasan ni ate ko, ano, paningkamutan na to guys na maka-upload. Pero hinay jud kaayo mo pagpasensya niyo na kung anong dagdugay ta maka-upload. Gani daghanin nagkuan. Asa naman ang laing sumpay ba? Ayan, nahupas na ang atong laing sumpay. Yun sa man gud na uploading man gud siya gihapon guys. Sinay kay ang signal guys. Siguro po kay nagdaot ang panahon. Pero maski pag magdaot tino dapat binti lang gyapon ang signal. Siguro po kay daghan kay nag-connect ambot pangutan-on pa guys ang pilditik yung anong hinay no. Gito nun sa mua kay dagan kay nag-connect pero maka-upload magyapon ko guys dali ra kaayo. Mag-download ko dali ra pug kaayo. Makaingon jud ka ang lahi ra ang wifi or ang connection sa syudad o gito sa province na dapat gani sa province mas may hinay ug dire mas kusog labi na nasa ospital. Nakaingon gito isa ka doctor guys kay to nag-anesthesia minga. Anesthesia. Ngano jud ang anesthesia. Naadik siguro ko ng anesthesia. Anesthesia. Ingon gitong doctor gito na nasign nga hinay ko no kayong ang kanang wifi. So tinuod jud abi ko ako ra tungo-tungo ra nako. Pero sila po day nakasinatikod. Maski pag naa sila kaugalingon wifi. Kaya mga doktor naman po sila wifi guys na sila ra. Di sila pwede makikonik sa lain. Pero hinay man jud gihapon. Unsa pa kami na free wifi? Nadaghan kay nag-connect. Di ba hinay jud kay ang connection. So na may di na ko daghan pa istorya guys nga mabura karon atong pre-action video. Gani wa tay pre-action video kayo kay nang lakaw pa minati and bar check sa ata guys. Berg 3% na lang mo nang unya na jud ako ni siya ma-upload or ugma or depende sa signal. Manasab na diri sa tako to. But before we end, make sure po na nakasubscribe tanan. Sa mga gusto mo pa shoutout paki-comment lang ko sa baba para at kung mabasa inig pa intro sa mga kaming jams. Okay, as of now, goodbye po and God bless.